sa Pampanga ang San Agustin Church sa Lubao nga nilungtad og 442 ka tuig, gideklarang important cultural property sa National Museum. Ang ICP mao ang ikaduha sa kinatas ang titulo sa pasidungog sa National Museum. Napili ang San Agustin Church tungod sa historical, spiritual ug structural significance diini isip usa sa mga kinadaanan nga simbahang Katoliko sa Pilipinas.